ning abot dari. Uy, Ginoo ko. Salamat ika. Dodi sa akong kagika. Gikan may tagbiyayan. Gwapa ka, yun yung taga Singapore. Wapa sa imong kunot. Uy, gwapa man ang kunot. Dili, Gwapa ang kunot, sa gwapa imong na. kunot. Jalabi na, gwapa kay inside and out, di ka gwapa. Maudod. Oo, tanaw inside and out, yun na. Nag-abot, yung dari sila, balik. Ay, Naganihara ko ni abot dari, kay nag-assist ko rin manang. Nagyapong ka. tay ko. Nakakita na po din balik. Wala, paling mo ignaw. Wala, lang, sigaw na. Uy, uy. Bata, na, nag ako ng... Madung adlaw ng tanan guys, adlaw nga Sabado na ron, Mipur. Sa gabi pa ta ko mularga guys, di man ako nakalarga gabi kay nagduha-duha ko. Muli ba ko di kay hadli kay yung biyahe ko gabiin sa bako lagi ni narabay galinog ra ba ang liti manang ampo tang tanan guys. So muda jud ko kay naka una jud ko ni Ate Nolina. So agaatang na ako sa Dante guys, so kay mo kudog na pud ni. Dante. Ihara ka. Yeah, Dante. Jaga dali ko guys kay mo apas ko sa alas 10. Pa. Saan ako? Isok sa ini. Bangan. Malikuran ni mo ha? Di res gilid. As gilid ra. Maulog mo gud na ma. Di mo lakaw ha kay Babay na. Babay ng ti. Bye-bye. Bye-bye nak. Si Crystal nak ha. Yan na guys. Abot na ko dari guys. Alas 8:30. Sa Juraday ko. Larga ko na ito alas 6. Bye. 8:30. Sakto ni abot ko dari sa luot. So guys, wala gina kanang gabi pa lang inta ko. Abot na ta ko ron didto ug ni kalarga ko ganihang kadlawon. So nagduha mo ko gabi kay means ni ko dili ko no ko palargahon ni ja kay wan lagi kanang lisod di ko no largag nagduha-duha pero sarig lang tas Ginoo guys. Sakay na mi guys. Motor ni JP maigo ka diha. Motor JP. Uy, pag hini kay nalipay siya kay nanay yung papa ko noo. Tagbo si siyang papa. Diri ra kuno dapit to. Amog na sa mama ra daw. Ali na mampi. Dari ra kuno ta dapit ba? Naday ako nakasakay dari nga viewers. Taga Karkar, viewers na mong tanan ko no. Si Mampi Dantis. Padaplin ra kuno ta. O di ato ra padaplin. Lakaw na ma'am. May pimusayaw ka dungong. Ha? Ipay ka na yung papa? Luwi rin mo makita yung papa? Buwan ra? Tagsara man ang bulis mo. Tingnan yung papa.
puno niya na pinili sa oy. Naog kami, pauna mo di, oy, pauna mga tao. Ano ba? Pauna ba? Ha? Pauna ka mo man. Pauna. Di, mga tao muna. Pauna ka. Pagkikikadugay pa ka ninyo mahuman, no? Apo kami kalauna, gamay kay pasahero. Ay, passenger ni nga, di ba? At kung may una, di ka kalamo. Ano mo ha? Ay, safe. Para inita na ba? Ito kasi wala ka nagkao. Pero naanad na ko sa garden siningit sa bagay. Salamat ka ng pag-amping mo. Hala. Kita ka na ako ganiha. Ay! Wala na mau. Wala na mau. Wala na mau kupit. Pagdali kay. Hala. Nakaabot, ha? Di, oy, kay mo ulit na si Pilay. Dari pagdalin. Namoy sakyan. Namoy sakyanan? Ah, silong sa mo na dito. O sige, bye-bye. Amping mo, amping mo. Oh, Facebook eh. Oh, shout out diha mga taga-LGU. Di ami diri may pag-abot ni madam. Balik na po ko. Balik ka buka. Kaya to madam sa kuan. Ano to, 76? Berapa? Hi. Kauban mo? Oh, wala sila. Ay, nahali sila. Balik na po ko, balik na po ko. Ano sir? Naikuan. Mista. Kariyo to bangon. Ha? Kauban mo? Oh. Mabista na po mi. Ay, mabista ta. Atos ko ano sa Punta Cruz. Ay, nagkakanay mong ikso. Tinuli na ako. Mato, kakaroon. Nakakang guwapas. Ay, salamat kayo ha. Kay nakuan ka. Ganahan dyan kayo niya. Saan ka balik? Atong Domingo? Saan ka balik? Bali po ko yung kalunis. Lunis? Wala, mga inabuhi sa. Mga inabuhi. Ay, oo, na sila. Gahuwat sila dito kay ga. Kuha na sila. Gas. Nailambahin natin Rolina. O dari guys. Joel! Ayo! Oh, may tao. Hi! Hello! I'm here! Yeah, kami. Joel! I'm here! Asa mas ate? Thank you, Kuju. Asa mas ate? Where's ate? So, market. How are you? Yeah, thank you, kuya. Hala. Wow, wadi ayo yung pare mo ni ate Norlene. Hala, asa man aga ng atong kusinira? Managos pa no? Oh. Nalabi ang kanan. Balik. Hi! Hi! Hala nga umigang gwapa kayo. Nga gwapa kayo. Ay, ko kay gawan ka ng init. Ay, kagipalingot ko ako usa. Hala, salamat. Uy! Si Maura di ay. Nahuman na magluto. Ha? Di alam rin kurang-kurang si Manang Hili, no? Ala, Ming-Ming! Ala, daming Ming-Ming, Dojol. Wow, daming Ming-Ming! Kita mo yung Ming-Ming dito, guys, oh. Tulog ka bukilahang Ming-Ming. Guys, kayo na isaon. Tapos manang luto na ko, ano. Kumba. Kumbang jama-jama. Kumba ko yung jama-jama.
Ito naman mo daw itong may sounds day guys. Hindi makapag-vlog kaya may sounds. Tabaw na ko ni mo pero naman ito. Kakakadod kaliwag. Silingan dari guys gat. One. Juki. Si Mama Julie. Say hi, vlog Mama Ruby. Say hi. Vlog Mama Ruby. Mama Ruby. Mama Ruby. Nga murag na og sigbin. Papa Bobo Sipin. Murag naong sigbin. Murag now Sipin. Mama Ruby, murag na og sigbin. Mama Julie, guwapa. Mama Julie Guapa. Ha? Nanay Hilin, maot. Nana Hilin Mau. Maot. Mau. Di, Nanay Hilin, she's beautiful also. Mama Hilin. And Mama Ruby is beautiful Mama also. Ruby is beautiful also. And me too. And me beautiful. And Beautiful. me too. Me. And beautiful. And you? And you. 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 Magyapon ka. Tay ko. Nakakita na ko di balik. Wala, pwede ko ignaw. Wala, naw, sigaw naw. Udi, uy. Bata, na, nag ako nang lamang naw. Diet ko. Kay, atil ko kuntis. Ang sayo? Ano naman ay... Tumba? Ano naman ay... Hanger? Asa yung dalaga? Dagang gisakdan kanyang bang guys, wala dito sila dyan kadagan. Lamikado inaog ba kayong balhin ng kulay sakyanan. Diyan ang kita pa doon po ng sa pagsakay ng series ba? Na nag-iaway mag-asawa nas motor. Ang idang bana, idang gimasog laparo. Bisag nag-drive. Gibidyo ang bitanaho pero wala na nabidyohin nga gilaparo-paro na yung taman. Nabidyo pa din sila. So, assistant ako guys ni Manang rin. Assistant ako ni Manang. Same yun. Hindi iro ang gahilaw. Dagang ka doon mga iring na rin, Mambi. Ha? Si Mambi kayo mahilig ito iring. Ha? Si Mambi Minda ba mahilig ito iring. Iring sa ano. Ano rin sa most major ko, puro lang nila. Dagang ka doon mga iring na rin. Nag-away lang ang iban. Ha? Ang takada. Hindi ka maka-vlog-vlog lagi na rin kayo na ituan. Insta live ko yung mahanggan. Kaya lagi ka. Hindi man na live. Sa video ako. Kaya ako video ganyan pag ikalahan kay ang series ko yung sakdan kasi kayo tugtog. Ayan ko, ang video. Hindi natuog ko sa bars. Ako na po, Cebu. Ang di mo haraman, di na naman ang iyo. Saka, Sa ano, di ka, sa unahan na gani. gagawin ko sa Dito sa Argao. video. Hmm.
Hindi, masakay pa pag bus. Masakay pa pag bus. Ano ka mo? Mga sa kauras kapil. Ganyan kayo lang mo ko oras eh. Siyabot man ko gas 8 media hanggang sa Argao. Kaya rambas pasok man mo daga ng series sa sakyan. Diya guys, happy pista dari sa Punta Cruz, Maribuhok. Sismi Mags and Family, asa makadapit dari sa Maribuhok. So katong kuan, wala ako katulog asa gilhang pang ana ba? Kanila may ang gamit. Na video kina po sila guys. Ako ning abot dari. Uy, Ginoo ko. Salamat ka. Dili sa akong kagifa. Gikan may tagbiyayan. Gwapa ka, yun yung taga Singapore. Wapa sa imong kunot. Uy, gwapa man ang kunot. Dili, Gwapa ang kunot, sa gwapa imong na. kunot. Diyan labi na, gwapa kay inside and out, di ka gwapa. Maudod. Oo, tanaw inside and out, yun na nag-abot, yung dari sila balik. Ay, Naganihara ko ni abot dari, kay nag-assist ko din manang. Tuhan, nag-assist ko dari ni manang. Pag-assist ramang ko dari. Pami, di wa man kan hay pa-assist dire, bisita man ka. Dili ko bisita, di ko Ano ka na, ha? ganahan, di ko ganahan og bisita, di ganahan ko mo trabaho. Ano ba ka dugang Okay? Yung gihatag salamat, di ka Pasensya na dyan, pasensya kay. Saan naman na, na-purse. wala, dili di ka ma-purge kay kay wala ko nga grabe ka ka good heart. Di ka mag-apaw-apaw dili Salamat ka, Jo, kay mo kitabangan si Manang. Dari mi.